Halabi na uns. Lampas ni. Sobrang manas gangi dito ato. Salamat sa mga mama ng tabang tagbo karon diri sa ako ang liquor center. Ilang gilimpyuhan. Managin nga ang tao ng amuhan. Hello, oy. Panday, apil mo sana siya panday ko diha, oy. Buka jud ba? Tinaman oy. Na nya abusan oy. Abusan nga sa na dili. Ala o dili